Juan Kapitulo 13. Bispiras kadto sa pangilin sa pagsaylo, nasayod si Jesus nga miabot na ang iyang takna sa pagbiya niining kalibutana ug pag-adto sa Amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan ug gihigugman niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, ang yawa mihulhog kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote, sa pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa Amahan ang tanang gahom, ug nga siya gikan sa Dios ug moadto sa Dios. Busa mibiya si Jesus sa lamesa. Gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siyag tualya. Unya, naghuwad siyag tubig sa planggana ug gihugasan niya ang tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Niduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil?" Si Jesus mitubag, Dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot kara unya." Si Pedro miingon, "Dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil." Apan si Jesus mitubag, "Kung dili ko mahugasan ang imong mga tiil, dili ka na akong tinun-an." Si Simon Pedro mitubag, "Kung mao kana, Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundi hasta usab ang akong ulo ug ang akong mga kamot." Apan si Jesus miingon, "Ang nakaligo hinlo na ug dili kinahanglan nga maghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo." Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbuti kaniya. Busa miingon siya, "Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo." Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, "Nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanako magtutudlo og Ginoo, ug husto kana kay mao man kana ako. Kung ako ang inyong Ginoo ug magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, pag hinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyo panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. Wala akong magsulti mahitungod kaninyong tanan, nakaila ako sa akong gipili. Apan kinahanglang matuman ang kasulatan nga naghingon, ang tawo nga misalo kanako sa pagkaon, nahimo nga akong kaaway. Gisultian ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo na niini, motuo kamo nga ako mao ako. Sultihan ko kamo, ang modawat kang bisan kinsa nga akong ipadala modawat usab kanako, ug ang modawat kanako modawat usab sa nagpadala kanako. Human kini isulti ni Jesus, nasubo siya pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod, "Sultihan ko kamo, usa kaninyo magbudhi kanako." Nagtinan-away ang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kung kinsa kaha ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tungod kaniya, si Simon Pedro. Misinyas kaniya ug miingon, pangutana si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinun-an midip-id kang Jesus ug nangutana, "Kinsa man siya, Ginoo?" Si Jesus mitubag, "Ituslog ko ang pan sa panaksan ug ihatag ko sa magbudhi kanako." Busa mikuha siyag pan ug gituslog niya kini sa panaksan ug gihatag kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Mingon kaniya si Jesus, "Buhata dayon ang buot mong buhaton.
walay usa niadtong didto sa kan-anan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Hesus kang Judas. Ug sanglit si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an naghunahuna nga gipalakaw siya ni Hesus aron pagpapalit og ilang gikinahanglan alang sa pangilin o kaha may ipahatag si Hesus ngadto sa mga kabus. Gidawat ni Judas ang pan ug midali siya pagula. Gabii kadto. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Hesus, karon ang himaya sa anak sa tawo gipadayag. Ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kun ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tawo. Ug kung kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makakaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Pag hinigugma ay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo. Pag hinigugma ay usab kamo. Kung magkahigugma ay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man moadto? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan, apan makaadto ka ra unya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag, andam ka ba gayud pagpakamatay alang kanako? Sultihan ko ikaw, sa dili pa mo tuktugaok ang manok, ilimod mo ako sa makatulo. Juan Kapitulo 13.